Maayong gabi kaninyo, mga kahandusanan. Ako di ay si Doktora Darna. Mga kahandusanan, ani atay little sender karon mao kini si Mayit. Mao kini ang iyang sulat, mga kahandusanan, mahitungod sa iyang amahan. Maayong gabi kaninyo, Atilay Kabern. Ako di ay si Mayit nga taga Bayugan, Agusan Sur. Mahitungod kini sa akong amahan nga gibiyaan niya na napulo mi kabuk anak, Atilay Kabern. Nganong nakabuhat man siya kanamo, Atilay Kabern, pagbiya mahitungod ba kini sa kalisod, Atilay Kabern? Kung una-hunaon lang, Atilay Kabern, na obligasyon man unta niya nga siya ang amahan, pagpakaon, pagbuhi kanamo nga mga anak. Nganong nakabuhat man siya niini, Atilay Kabern? Nga ni samot pa karon, Atilay Kabern, kay akong inahan adunay sakit. Nga ultimo paningabuhian, Atilay Kabern, wala na joy paningabuhian gumikan, wala na si mamay, masakiton si papa, wala. Unsa may angay na kong buhaton, Atilay Kabern, para jud masolusyonan ang among problema nga pamilya. Mao nga, Atilay Kabern, nakahuna-huna og pagpadala og sulat da sa inyong halusanang istasyon nga wala pa marehistro. Sa akong sulat nga gipadala kanimo, Atilay Kabern, mao kining akong gipadala kay aron ko nga tagaag pagtagad sa inyong kandusanang istasyon nga wala pa intawod marehistro, gumikan sa akong suliran, sa akong kaagi, sa ako ang pamilya, nga sa akong amahan nga biyaan mi niya. Mo na siya, Atilay Kabern, palihog tambagi ko sa ako ang suliran nga akong gipadala diya sa inyong kandusanang istasyon nga wala pa intawon marehistro. Mao kadto ang imong suliran, Mayit, nga taga Bayugan, Agusan Sur. Kaluoy pod di mo, Mayit, oy kaluoy pod ay ninyo, no, napulo day mo kabuk anak, Mayit, nya nibiya pagid ang imong amahan. Sus, kaluoy pod ang taon. Para sa ako, Mayit, sakit na palandungon nga nganong nibiyaan mo nga daghan man dai mo nga magsuon, no? Ang akong ika-advise anak kanimo, day, mismo na magid ang imong amahan di ay day nga nilakaw. Siya nagid siguro nagdesisyon na siguro sa sang kaugalingon mulakaw siya. Siguro guno na siguro ambot lang og wala po di mo ni siya gibutangan og nagminyo ba siya glain. No? Ang ana na lang imong bahaton. Kung ikaw man gani siguro ka magulangan, tabangin na lang gid ang imong inahan. Ug pila mo ka magsuon, ang uban magtinabangan na lang mo. Nabuhat na sa imong amahan. Kung iyan ang nabuhat kanabot pasabot ana, day wala na siya, nagunahon na sa inyo kung unsa mo kadagan ug unsang inyong kalisod karon. Ana na lang, tabangin na lang ang imong inahan, imong mga igsuon nga uban, para lang makuan ang inyong kalisod, masulbad ang inyong kalisod. Pag tinabangay na lang mo, kung manarbaho na ka, makatrabaho naman siguro ka, kay siguro na ka sa insakto nga pagidaron, manarbaho para matabangan nimo imong ginikanan, kay luoy man pud imong inahan, kay naa pud sakit, no? Ana na lang imong buhaton. Dahil maura ka itong akong ikatambag sa imuha, di na ako di taason kay
taas na ang oras. Daghang salamat sa imong pagpadala sa among kandusan ng istasyon diri sa Usbon ka di ay. Ako di ay si Doktora Darnang nga isa nga magtatambag sa inyong mga problema. Ug huwag kalimutan ninyo pag-subscribe sa aming YouTube channel. Like a Burn Aninohon. Thank you so much.